Milabaw na mga recovery sa Mandawi City, itandi sa gidaganon sa mga active cases sa syudad. Padayong ahang sa mga opisyal, kooperasyon sa taga-dakbayan aron mulampo sila patok sa gubat sa COVID-19. Adunay live report si Nico Serino. Nico. Yaslan, bisan kung nagkadaghan kining kaso sa COVID-19 sa Mandawi City, gikalipay sa mga opisyales kining maayong balita sama sa gidaghanon sa ilang mga recoveries. Kagahapong adlaw, 157 ka mga recoveries ang natala sa Mandawi City. Labing daghan kini sa mga recoveries sa dakbayan sud sa usa ka adlaw nga musumada na tanan sa 970 cases. Gikalipay sa City Hall, mas labaw na karon ang numero sa mga recovered patients itandi sa mga aktibo nga kaso. Sa pagkakaron, dunay 728 active cases sa Mandawi. Ato ang 5-point program katong contact tracing, diagnostic, ang ato ang logistics, ang ato ang kanang information dissemination o katong ato ang management of the dead. So ato lang gyud ning panghingusgan ang atong mga programs. Sa datos kagahapon, 22 ka bag-ong kaso ang nalista sa syudad. Gumikan niini, musumada na tanan sa 1,780 ang total confirmed cases sa tibuok Mandawi. Padayon nga auhag sa mga otoridad ang pagtambayayong sa tanang tao, pagtuman sa mga lagda, aron kalikayan ang pagkatapa sa sakit. Usa niini ang paghingusugyod sa pagsulob og mask. Karong bag-o pasado na ang ordinansa sa syudad, magpahamtang og 5,000 peso penalty sa mga dili mutuman. Nang hinaot si Ibanez, mas mamahimong disiplinado na ang mga tao niini. Hopefully this will be the start of Mandawi City flattening the curve. Gawas sa mga individual land, hugot sab nga gi-monitor karon sa syudad ang compliance sa nakadiya mga business establishments sa lain-lain nga mga health protocol aron kalikayan pa ang mas pagkatap ning maong sakit lan. Salamat, Nico Serino.